Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon ato na pong padayon ta sa pag-react sa katong ilang bag-o gali nga upload bali of di naman ni matawag og bag-o kay taud-taura na mo 1 week naman gali ni gikan sa ilang pag-upload bali. Pero atong pag-react ka na pud karon ng isa nila ka kanta nga gi-cover mo ang herbal nga utan. Kini kanta ni sa halaman na bali. Kini nga kanta grabe kadaghay nag-cover ani. Kanang mga reggae band gali o usa gid nga mga kantahan o usa na po diri sa amo bali diri sa Mindanao bali daghay nag-cover ani nga mga banda kay nindot mo kasayaw ta ani nga kanta pod di ba kanaon na to kung unsa ang ilang pag-cover bali ani o unsa ilang nga version bali nga ang nikanta sa raba ani dili ra ba lalaki nga si Angel ba o tanaw na to kung unsa gid ang pag-ariglo o mga teknik bali sa pagkanta ni Angel ani kanta di ba sige atong tanawon pero sa mga bag-o diha nga nakita karon sa atong video nga pa naka-subscribe unya giganahan mo subscribe na ay napugad lang diha kuan sige ra kag view sunod wa ka ni subscribe na lang kay para ma-notify pa ka sa sunod nga video nga atong i-upload di ba i-like na lang pud para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tawo nga wala pa kita ni okay sige ila ta magdugay wala man tay laing gihuwat magsugod na ta. Okay, so good na ta. Wow, El Fuerte Band. Sa pagsugod pa lang dahil sa ilang nice kayang ilang pag-intro bali-bali sa pagkuan bali-bali kaning ay mo sud sa usa ka kanta bali ba ilara ng mugna bali ni nga kanta kay di man ingon ani sa original ba ang intro sa ani nga kanta di ba ni nice kayo ang pagkakuan pag-intro Wow, yung keyboard kwapo ba problema kung asan na makakita sa dahon nga laya akong kambigo nagtinga dili na sa mahimutang masakit ang dugan kay dugay na dasawan akarapa pam pam rapa pam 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 rapa papa pam pam daku yang isiyaw sa dalungan rapa pam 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 rapa papa pam pam lami yang natural gikas kinaiyahan ningon sila krisis tinatinuod ang tinuudan na isa pa nakabungtot lingi-lingi sa wala lingi-lingi sa tuo abanti lang gamay padayon na ang kolor rapa pam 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 rapa ay kinigid ang ilaging kuan gyud ang ilaging bali kadasagaran nga pagkakantahon ani nga banda kay kuan kanang pangbatan-on ba murag kadasagaran mo pambatan-on gyud hinaon mga batan-on man pud lagi member pud aning ilang banda pud inana ba rakrakan perminti ba ang kuan ba ug karon reggae nindot kayo mga batan-on inana gid ba ya papa pam pam daku yang isiap sa dalungan rapa pam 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 rapa pam pam lami yang natural gikas kinaiyahan
pag-pronounce mas Tagalog ba ni Angel ba? Ako yung isiyap sa dalungan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Lami ang natural gikas kinaiyahan. Tanawaw, gitara no. Ganong gihatag man sa atong namahan, gipatubuan tanong para sa atong tanan. Pero inyong gibabagan, inyong gibawalan. Okay. Kay inyong gikaon bato mo kay utan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Dako yang isiyaw sa dalungan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Lambi ang natural gikas kinaiyahan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Dako yang isiyaw sa dalungan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Lambi ang natural gikas kinaiyahan. Sa akong nakuan ani nga bandan, kini nga banda ba kini L40. Bali duha ka buk ang ilang kuan lead guitar bali. Oo. Ini lead puni ketong isa pud nga di wa nato nakita wa na kuan sa kamera bali. Lead guitar pud to, master pud tong gitar kini pud ayo master pud ay gitara pud ay. Oh. Ganong gihatag man sa atong namahan, gipatubuan tanong para sa atong tanan. Pero inyong gibabagan, inyong gibawalan. Kay inyong gikaon bato amo akay utan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Dako yang isiyaw sa dalungan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Lami ang natural gikas kinaiyahan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Okay. Dako yang isiyaw sa dalungan. Rapapam pam pam rapapapam pam. Lami ang natural gikas kinaiyahan. Nah, nagtik-stik sa ko ano, Angelo. Easy nagigay sa iya lang. Oh, grabe na nga si practice na gini sila. Yung mga bata noon po, dali ra kayo makakuan sa mga kanta nga mga ingunani. Okay. Okay, ato na pong nakita ug nadungog ang version bali sa L40 band na ang ilang vocals nga si Angel. Grabe kanindot po kayo kay ang kining kanta sa halaman na bali. Ang sa original ani lalaki maginagkanta pero karon babae o female version bali ni. Grabe kanindot kayo, normal lang pagkakanta ni Angel bali. Oo, nindot kayo baliwa na kay sa iya bang kanang kanta gali. Oo, easy na mo yung makaingog ko balik-balik ko ani mo ingog easy na kay para sa iya ang pagkanta. Ay murag professional na lagi. Oo, nindot kayo, di ba? Oo, sulbahin po sa banda bali, kaning sa L40 band bali. Ang ilang gitarist, nindot kayo, kay duha magiday ni sila ang kuan, ang bali, lead guitar bali. Oo, atong isa, katong niagi na itong giagi na itong reakan bali sa ilang kanta. Ang isa, katong wa nakita nga gitarista bali mo to'y nag-lead ato karon na po kini nga video kini nga kanta ato na pong isa o katong naka-white bali nga lead guitar kinsa pang pangalan ni i-comment niyo kung kinsa mga pangalan ani kuan kining member ani sa banda ani sa L40 bali o i-comment niyo kay para makailapod ta ba kay nindot magid po ni sila nindot mo makailapod ta si ilapod kay magsitag yaw ani si sitag ko ano si describe na to kung sa ilang mga pagsuoton mas man na makaila po ta sa ilang mga panganpod di ba? Sige i-comment niyo ano bahin pud sa kuan
basta nga ako ging balik-balik dapat apil gini sila, i-apil dapat ang kuan kamera, i-apil bali og kuan ba kanang kuha sa kamera ang mga member bali ba kay lisod magiging dito ra magperminti sa kuan, dito ra perminti sa upat balik ang Angel katong isa ka lead guitar sa drums o katong nag-keyboard, ang duha ang bass o ang isa ka lead guitar wala man gud nag di makita sa kuan ba kamera ba, o dapat sa sunod hinana pod ba makit-an pod nato kay kuan full band ba ya unsa gid ang kuan pero nindot kayo ilang pagka-cover pod aning kuan kang sa halaman na nga kuan kanta herbal nga utan, di ba? Oo. Ini sug po ning kanta pod labi na diri pod sa amo kita sa Mindanao bali. Ay daghan pong banda nga nag-cover na gyud ani gyud. Kana labi ng mga banda nga reggae bali. Daghan na kayo. Pagkanta ng Angel nice kayo. Oo. Iya pon nga version, female version bali ani nga kanta. Di ba? Nindot kayo. O comment mo. Comment mo sa atong comment section kung unsa inyo kasulti sa atong video karon. O request din mo kung unsa pang mga kuan, mga kanta nila nga atong pag-react. Okay? Sige, sa mga bago diha nga nakita sa atong video karon, so kamo giganahan mo, wa pa mo ka subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ta ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Pinatabagdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. Dako'y ang isiyaw sa dalong